Hello! Hi! I'm DJ Mirna from Arapen, Honolulu, Hawaii. Karita ipadak ng Lucano, tagwaindak Sige. at sipot-sipot ka. Agsipot ta. Apay nga ta, tilalaki nukas asawa na. Apay nga ta. Nakasamsamit, panagayat yan pamategda. Ay kasjay? Kanayon, anagrag sa krik na ken rupa na. Dinapay kayat, mayagayo ken bakit na. No naglabas manon atawen panagdenada. Nilalaki kasla isuntay mauma. Aglalolo maalukoy tunti barkada na. Agsapul tun sa bali, babae apagragsakan na. Agsipot-sipot ka, no agbabae ka. Ni bakit mo palpaliiwen na ka. Agsipot-sipot ka, manunurumwar ka. Ni bakit mo baka suruten na ka. Amangan nudim to ang magpagtarayam no masukon na ka narigaten manong baka dita ko pangket put din na. Grabe da, nag-uyong. Yan. Balasin naman kayo dyan, oh. Sige. Yun. Nutitawen na nalablabesen ngem 40. Itirik na agsublit ka banbanwagan na. Agsapulen babae akalaslas bangan na. Ay, ganon? Sa Jack bali itulok? ako tahe itikon ko na. No nagsasarap da iti barkada na. Adalat ka ti baba iti tungtungan da. Kantsawan da ti kadwa dangawan aramid na. Kapoy kanut lalaki nga awan ti chicks na. Agsipot-sipot ka, no agbabae ka. Ni bakit mo palpaliiwen na ka. Agsipot-sipot ka, manunurumwar ka. Ni bakit mo baka suruten na ka. Amangan nudim to ang magpagturo-turungan lumasukon na ka narigaten manong baka dayta ko konkit put den na. Agsipot-sipot ka, no agbabae ka. Ni bakit mo palpaliiwen na ka. Agsipot-sipot ka, manunurumwar ka. Ni bakit mo baka suruten na ka. Amangan nudim to ang magpagturungan lumasukon na ka narigaten manong baka dayta ko konkit put den na. Amangan nudim to ang magpagturungan lumasukon na ka narigaten manong baka dayta ko konkit put den na. Ayan. Thank you so much for joining me. Thank you.